Okay, live via Zoom si Regional Director Alex Roldan sa DILG. Sir Alex, good morning, sir. Good morning, Memoria. Kuya John, may buntag po sa tanang mga naminaw. May buntag, Kuya Alex. Sir, tanan man ta na alarma, sir, sa kanang nahitabo sa Tercer Distrito karon. O kamo may naa sa ground, sir, unsay dapat role, sir, sa LGU in crime fighting, unsay atong lessons learned atong nga mga insidente, Sir Alex? Actually, ang palihokon ra gyud nato ang atong mga otoridad. O katong naitabo magud diha sa Lacson, dili magud sa pangayaw sa base sa ilang ginahingon, no? Yes, sir. Nahimugod ang pangayaw, this is a decision of the whole village or the community. Oo. Sa mga lunad, unya desisyon na nila, di ko na masudog pa eh. Muagi raman ang karsada. Wala. So, isa na siya sa mga butang. Doon na po tayo mga problema with, di pa ni ma-solve sa to kining atong problema sa mga lumad na makakomiter of crimen against lain lumad. Oo, okay. Normally, ginasettle na nila through bayad karabaw, bayad kwarta, bayad bugas, kabayo, whatever. Pero sa ato ang balaod, di man na siya ma-resolve. Kaya consider pa maghihapon to siya nakalapas sa ato ang sa atong balaod sa Pilipinas. So, dito sa ilaha, sulbad na. Kaya ana pa na pagsulbad nila sa ilahang problema. Pero wala pa na siya resolbar ang pagtakdo sa atong mga balaod sa Pilipinas at ang balaod sa atong mga lumad. Kung katong sa Lacson, is not really pangayaw, it's really a criminal activity. Oo, yes, sir. So kana nga mga best practices, sir, I suppose kanang kanang atong conflict resolution, sir, no? Kung pwede ma-prevent. Kung saan ba ang atong for example, lumad versus lumad, ato ba na siyang isulbad pinagi sa lupong tagapamayapa kung doon na may mga problema. Correct. Isa pa na sa di nato matakdo. Kung panalitan nakakomiter ng krimen, ingon lang din sila, simple lang ingon nga pangayaw to, which is not true. So, unsay ko na kana siya ang dapat tutukan sa itong mga magbabalaod, paghimo o mga balaod, o sa pagtakdo sa mga tradisyon o kultura sa mga lumad o sa atong balaod. Sir, dili ba ni sir musangpot nga to sa pagdeklara sa mga areas nga naisgutan nato, sir, karong buntag under area of concern ka election na ba ya, sir? Sa Mako, doon na SK dito gipusil sad. Yeah, ang atong mga kapulisan kay ko si General Delbo. Sige may contact, sige may istorya. Nagpabilin ang iyang pagtanaw ka stricto nga pagpamonitor sa ato ang mga lugar sa Region 11. Kaya umabot ng eleksyon, we do not want nga mong violente ang mga eleksyon dito sa Region 11. Noon ra ba sa history sa region nga malinawon ta mag-eleksyon, bakbaray daghan. Yes, sir. We do not want nga manghitabo na po itong dili maayo sa mga kakaraanan nga mogamit og kusog aron labadawog sa eleksyon. Okay. Sir, lifted naman, sir, no, ang state of national emergency due to unsay tawag ito, sir? Lawless violence daw sa Mindanao. Unsay ibot pasabotan ni sir? Isa din siya sa mga angay isulbad John. Oo. Tungod kay lifted naman ni siya diyang ni expire ang pag-declare of martial law sa Mindanao panahon pang President Duterte. Lifted na ni siya, wa man siya mangayog renewal sa Congress. However, doon na ito problema, wa na ito ni siya ma-communicate o na ito mabutang dokumento telling other countries na indeed believe na ang martial law sa Mindanao. Ang problema karon ang ubang mga country maghimo paghihapon og advisories sa mga travels na dili man sa Mindanao kay we are still under the state of emergency. Ayun. Lifted na nila automatically. Ang problema lang is we need to communicate this to our different mga embassies aron mapahibaw ngadto sa ilang sa mga gobyerno sa laing nasod aron makasulod og balik ang mga turista dinhi sa Mindanao. Sa pagkakaroon wala di na siya Na communicate. Ato lang gi-assume na wala na kaya naman mangayo si President Duterte og extension sa Kongreso kay kinahanglan man siya extension sa Kongreso pero wala na to ni siya ma-communicate sa other countries. That is why you would notice sa mga travel and
advisories Oo. kanunay maapil ang Oo. Mindanao Mao na gani, sir. dili pasudlan sa mga turista. Oh, no, okay. Sige, sir. So, until the next update na to, sir. Salamat kayo sa imong mga mga latest update, sir. Thank you. Salamat kayo dyan. Salamat po sa tanang mga naminaw may buntag. May buntag. Nakauban na to Megala Regional Director Kuya Nako ni Megalas Eagles Club, si Kuya Alex, Director Alex Roldan, mga bay. Straight